Kahibaw ba ka? Ang letter S pwedeng i-pronounce as S or Z. Depende sa iyahang location sa word o kung unsay tapad niya nga sounds. Kung ang letter S mo ay nag-una sa usa ka word, S ang sound ani. Pareha aning word nga signal. S for S, signal. Kung gibutang sa ending sa word ang S, kay gihimong S form ang verb tungod kay singular ang subject or gihimong plural ang noun, Z ang sound sa letter S sa ing-ani nga sitwasyon. Basta ang iyahang gisundan nga sound, voiced consonants or mga consonant sounds nga kung atong litukon, maka-create og vibration gikan sa atong vocal cord. Ma-feel ni nato kung atong hawiran ang atong liog sa may tutunlan. So, i-produce ani nga mga sounds. B, D, G, L, R, V. Mao nga ang give nga nag-end sa V nga sound kung gamiton with singular subject, madungagag S sa tumoy pero Z ang sound. Sumingon tag gives. Ang egg pod nga G ang ending nga sound kung ma-plural dungagag S pero Z ang sound. So eggs. Z gihapon ang sound sa S sa tumoy sa word kung maghimog singular form sa verb or plural form sa noun basta vowel sound ang iyahang gisundan. Kaya ang vowel sounds, mga voiced sounds, or mo-create og vibration sa vocal cord, inig atong i-produce ang sounds. So ang value, mahimong values, og ang aroma, mahimong aromas. Kung ang mga nouns nga i-plural nato, mag-end pod sa sibilant sounds or mga sounds nga parente sa S. Ang additional S nga gamiton para ma-plural ang words, Z ang sound. Parehaan ang bus nga mahimong buses, o ang rash nga mahimong rashes. Ing-ani pod kung ang verb nga nag-end og sibilant sound but change ang inflection para mo match sa singular nga subject. Ang additional nga letter S sa ending, Z ang sound. Pareha sa comprise, mahimong comprises. Z pod ang sound sa S nga gamitan sa possessive case kanang apostrophe S kung gi-add ni siya sa tumoy sa word nga nag-end sa voiced sounds like vowels or voiced consonants. Pareha sa Bob nga nag-end og B nga sound. Mahimong Bobs. Pero ang letter S sa tumoy sa verb nga pang singular subject or sa tumoy sa plural noun, ang sound kung voiceless consonant ang iyahang sundan. Ang voiceless or unvoiced consonants mo ning K as in back, F as in cliff, or P as in clap, or T as in boat, or F as in breath. Mao nga ang verb nga click butangan sa tumoy og S, pero ang sound sa S, clicks. Or ang belief nga nag-end sa sound nga F, kung dungagag S sa tumoy, i-pronounce as beliefs. Ang possessive form sa noun kanang naay apostrophe S, rapod ang sound sa S nga gibutang sa tumoy kung ang iyahang gisundan nga sound unvoiced or voiceless pod. Pareha ng mic nga nag-end sa K nga sound. Mics ang pronunciation kung ma-possessive form. Napoy mga words nga double S ang mga endings. Dili ni tungod kay ginuwagan sila letter S para ma-change ang inflection sa word or dili ni pangdugang para mahimong plural noun or singular verb, but part gyud ni siya sa spelling sa word. Pareha aning dress. Ang S aning klasiha sa mga words, S ang sounds. Pero kung i-plural na nato ni siya kay sibilant sound ba ng ending sa word nga dress, ang S sa tumoy sa plural form ini, Z ang sound. Sumingon tag, dresses. Kung ang S naa nahimutang sa tunga sa word o gipatung-an nig duha ka vowel sound, generally Z ang paglitok ani. Pareha sa desert o daisy. Kung ang S naas tunga sa word, nagsunod sa voiced consonants, parehaan ng sa clumsy o B sa observe, generally Z ang sound sa S. Clumsy, observe. Pero ang letter S sa tunga sa word sundan og unvoiced nga consonant sound, pareha ng P
Sa hospital o sa sustain, generally, ang sound sa letter S. Hospital, sustain. Pero naay dakong pero. Naay mga words nga bisan pag ang letter S sa tunga sa words nagsunod sa voice consonants, dili z ang sound ini. Parehaan ng obsess. Moingon tag observe pero obsess. Napoy mga S sa tunga sa words nga bisan gitung-an og vowel sounds, dili z ang sound ini. Pareha sa beside nga between vowel sounds ang S. Dili man beside. Pero ang desert, z ang sound sa letter S sa tunga. Napoy mga words with letter S nga pwede ma-change ang functions nga dili na i-change ang spelling. Parehaning abuse nga pwedeng mahimong noun or verb. Pero ang sound sa S lahi-lahi. Kung noun, ang letter S ani nga word, s ang sound, abuse. Pero gamiton ni as verb, z ang sound sa S niini, abuse. Sumingon tag, that is a form of abuse. O, don't abuse me. Ingani po ang kaso sa word nga close, nga z ang sound sa letter S kung gamiton as verb, close. Pero s ang sound sa letter S kung gamiton as adjective, close. Sumingon tag, could you close the door? Pero, she is my close friend. Ingani jud ning English na yung mga general guidelines pero naay gihapoy mo simang sa guidelines. Ang pinakamayong buhaton, mo check lang jud das dictionary para sure.